sa dili pa ikaw maging evangelism. Luke chapter 10 verse 5, it tells us. Chapter 10 kapitulo 10 versikulo 5. But whatever house you enter first, O nga sa bisan kinsang balay nga musud ka, peace to this house. kalinaw para niining balaya. Why do we declare peace? Ngano nga magdeklarar kita kalinaw? You see, because praying for the peace Tungod ka ikaw nag-ampo man alang sa kalinaw. for the families of the unbelievers O nga bisan pas pamilya ngadto sa mga magtotoo, will nullify the power of the demons assigned aron nga mapugnan bisan panggahom sa kangit-ngit nga mubabag nimo. to blind them from receiving the truth of the light of the Aron sa gospel. pagbuta kanila, aron nga mudawat kayo sa kamatuoran nga gikan sa atong Dios. When people have the peace of God, Nga samtang ang magkatawhan adunay kalinaw gikan sa Dios. when you have a peace in your mind, O nga bisan pa aduna kay kalinaw sa imong you are hunahuna. now able to make sound decisions O ikaw makahimo bisan pag insakto. and lead people Hallelujah. to Nga Jesus Christ. desisyon. Amen. Amen. Number 2. Number 2.